Gigisi nila ang tent gikan sa sulod ug nibaktas na nagtiniil sa ngit-ngit ug grabe ka bugnaw sa temperatura ani kay nag-snow ug sila kay namatay. Sa tuig na 1959, naisiyam ka Russian hikers ang namatay sa Dyatlov Pass sa may Oral Mountain. Nakita ang ilang tent nagigisi gikan sa sulod. Ang uban namatay sa katugnaw, ang uban adunay grabe nga injuries. Guba ang ribs, walay mata, ug wala nay mga dila. Naay radiation sa ilang sinina. Daghan ang theories, avalanche, military test, o Yeti, pero wala pagayod klaro. Ang Dyatlov Pass kay usa sa pinakahadlok na misteryo sa kasaysayan na hantod karon wala pa nasulbad.